tao dininin kalibutan. Ang atong paghilak may halong diyaing kahulugan. Kay sa kinabuhi atong iyong maagyan, mga pag-antos kasakit o kalisdanan. Abad salamat sa atong mga ginikanan, kay sa ilang pagmahal kita di panalitan. Gitulukan nato ang maayong kagawian, aron magsubay kita sa maayong dalan. Usama lang inyong ginikanan, samtang niya pa sila ning kalibutan. Ayaw sila hatagi o kasakit, kay sa dili madugay sila mutaliwan. Unya kung wala na sila sa atong pananaw, anapan nato pati ang kamingaw. Atong mangguhan nga mahanap ang tanan, apan ang pagmahal sa ginikanan, ug yung kabilin halumanan. Unya kun kamo na sa mao'y ginikanan, mga anak sa mayong kagawian, gabay sila sa mayong kaumaon, aron puhon sila magmalipayon. Kung bawiun na sa Diyos ang kinabuhi, nang gibilin mong bahandi, kay sa dughan sa mga anak itibigan, ang buklong kabilin